Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Hinaot na naata sa mayong panglawas o kapiskay. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no og shout out ninyong tanan no sa naminaw ning dramahan no. Sa tanang bag-o na ko nga subscriber, shout out ninyong tanan. Salamat kayo sa pagpaminaw. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify mo kung na ako'y laing sumpay nga i-upload sa mga drama nga akong ipang-upload. Bayno, ang laing sumpay ning Sugilanon, Idana Ibarra, Part 13. Ayaw na sa duphi, Nelson. Wa na kumahimuot sa iyang mga gipanghimo. Naghinubra na siya. Inagyot siya nga seryoso ko sa tanan kong gisulti niya. O niya, Nelson. Unsa mahiyang pong diha nimo? Mayong pagminaw Mas sa mayo Lex imo siya Pino. istorya mo sa personal. O mangayo ka niya sa ino. Kay ngano lagi? Unsa lagi iyang gisulti nimo? Ang iyang gisulti nako. Nga pasultihan gyud kuno ka. Nga seryoso siya sa iyang gisulti nimo nga kuhaan kaniya sa tanang katungod sa tanan nato mga negosyo. Unsa? Nagdumot kiday siya nako? Ako singlingan nga kinahanglan nga magsultihan ay mo. Wa siya kasing-kasing nga pagkaamahan. Wa siya una-una kung unsa gibati nato sa iyang mga sayo pa desisyon. Ayon lang lagi barugi ang imong sayop nga pagtuo, Leslie. Wa masipyat si Papa sa iyang mga desisyon. Nalimot ka? Nasaad na ni Papa ni Idana. Nga kung maayo siya, muhatag siya dakong ganti ngadto ni Idana. Sa ako nang gingon nimo. Gani, kanang gihatag ni Papa. Dili pa paigo aron nga mo'y ibayad niya sa ikaduhang kinabuhi. Tungod ni Idana. Leslie, para na ako. Kinahanglan nga magpaubos ka. Paminawa og sundan ning akong gitambag nimo karon. Aron nga mawa ang kalagot ni Papa. Istoryaha siya sa personal. Naibaw kong bunga lang na sa kalagot ni Papa diha nimo. Pero kung imo nang ipadayon ang imong garbo, sigurado gyud musangko sa dili maayo ang imong relasyon ngadto niya. Mao nga pagpaubos ug pangayo og pasaylo. Nangutang ako ang mayordoma sa mansion ni Pablo. Pablo man, ni Puldo. Dalawa. Puldo. Kung kanus ako naman puyo dito, kay ang mga kwarto, andam na ka dito eh. Mo lagi. Di yun may makatubagan na ni Badong, no? Kaya nag-agad na yun may sa desisyon ni Dana yun. Mau ba? Nya. Unsam na iyang desisyon eh. Naggaduha gila siya, ha? Nagtubay to siya. Mo lagi. Nga kung ibawan yun, gusto yun ni Dana nga iulik niya ang mansyon nga to nila ni Sinlison. Uy! Mau ba? Hurra! Siga nga po doy. Ang tanan ra ba no? Nangandoy yun, og nindot nga kinabuhin eh. Unya karon, mubali ba din no si Dana? Mo lagi. Kahit maguna og kinaya si Dana God. Mapod. Gusto na yun na siya og simple kayo Badong. Wag yun na siya magunaw na ng luho nga kahimutang. Naliwat mangguna siya sa iyang amahan kanay. Mau ba na eh? Mo lagi. Sultihan talang kastinol ba doon? Oo. Sultihan ka ba siya? Oh. Kadong ginikanan ni Dana kanyato. Mga maayo sa kahitong manambalay. Oo, pareha sa gibuhat ni Dana karon. Mauto nga, gikasinahan sila kanyato kay dagan mang mga negosyante mga tambal ang nangalugi sa ilang dapit. Kay, ang mga tao dito, adto naman magpatambal nila unya di pagdud tumubungat o bayad. Nasagad libre. Mo lagi. Motong dagan ang naglagot og nasina. No. O gimuhan nila og sa ang ginikanan ni Idana hangtod nga ilang gisunog og gipatay. Uy! Na!
Mo ba ni Puldo? Mo lagi. Mo lagi. Sutun mo na tinuod ng istorya Badong. Bad. Amigo kito na ko itong amahan ni Dana, oy. Ilabihan yun to kabuutan o mutabang yun sa mga nagkinanglan. Madato magpapobre. Ilahag yun ang tabangan. Mao ba? Mo lagi. Liwat ka na si Dana sa iyang ginikanan ay. Mo lagi. Mau gedong, badbads. Liwat yun kayo na si Dana yun. Kay, kung bot yun nga madato si Dana. Umayin mo lagi na niya, oy. Oo, tinuod ni Puldo ay. Mo lagi. Parehas si taburon ko. Mo lagi. Mo na dilikayan ni Dana. Pero, kung saan naman, ang kamaturan nga sa atong palibot na mga suyaon. Mao! Sakto ka ni Puldo. Mo lagi. Unang na sina, ano? Unang na sina. Mao si Leslie. Mo lagi. Sa tinuod lang, nalipay yun na si Dana sa mga grasya nga gihatag nila ni Sir Nelson o ni Sir Piping. Ha? Pero, di lang yun na siya gusto nga masubrahan na suluho. Kay, buot una-unaon, mura ba yan nagpalasyo na nila mansyon din eh. Mao na. Tinuod na ni Puldo. Mo lagi. Kay bawa ka na eh. Papa. Ika na, ha? Istorya ito mga. Karang man sila ni Sir Nelson, No. kung ibaligyan lang tuyo, karang panahon na, No. mahimong muhalin na og almost 1 billion pesos. Mo lagi. Grabe nga ba dungo? Grabe no. Pero di sa diyong ko mahibong tungod kay dako dyo kayo ng mansyon na dyan. Una, kung kami na sa imo puyo dito, pwede na sa mingawa po. Diba, sobra sa kayo. Eh, masad mahimo nga, ibaligyan na ni Dana. Ano, ibo ka? Kay! Kay! Ay, latag mo yan na. Tinuod na. Tinuod nga na eh. Mo lagi. Para na ako nino, No. uy, anong ito ninyo? Ano ba sa mga, malipay ba Sir Nelson ba? Na binigyan si Sir Perfecto, nga, mga ginaghatag na ninyo. Mo lagi. Ako, Puldo no, Puldo. Puldo naman. Ako. Puldo, Badong ako. Sabi mo, Bads, no? Deyo ko kapugos ni Dana. Kung ano sa iyang gusto. Kay, gitahod magyod na ko ng iyang desisyon. O guaman sa ko'y nakitang dautan kung iya nang iuli. Kay, una tanan. Yatagan na yan na dako kwarta si Dana. Lipat ko naman. Hinoon. Naagay nga Dana ang tanan ni Puldo. No. Labi siguro, kung di mo puyo dito sa inyong mansyon, may bongga si Sir Piping. Mo lagi. Labi siguro, pangutang-ong mo yala. Mo lagi. Awandam naman sa do si Dana nga mupasabot, Bads. Oo. Basta kay gisultihan talang ka nga si Dana, di gog interesado mo puyo dito. Sige na. Mo lagi. Ako yun. Akong sultihan si Sir Nelson. Sundan na gitong gitambag ni Nelson mo. Pagpaubos lang yun. Amami siya, kay sigurado ko nga mahulian na itong imong amahan. Saan man ako? Sa mutan na pamangka. Mangayo ko kagpasaylo. Kung mangayo ko pa saylo, sama na po na di-angkol na ko nga nasayop ko sa akong gihimo. Ay, wa magkamasayop. Pero ang imong amahan, wa mo ito kasabot mo. Diskarte lang gud. Ano ba nga mahuwasan sa iyang kasuko na to? Kaya lang sa tiguanga. Nagdutam yung ko itong tiguanga ba? Sa may gidudahan mo. Nagduda yung ko nga basin og naibog siyang idana. Unsa? Naibog yun? Oh! Basin og naibog ba kay... Nga lang ka, no? Nga gyatagan pagkwarta o niya gyatagan pag mansyon. Ha? Kahila sa siya gate, uy. Ay, ano nga gupo ko na huna na. Ang importante nga imong istoryaos papa. Ha? Aron mahusay na mo. Lisod kayo kung madumtan tagmaayo. Basta niya ito, makapabor na niya hinuunig Mayos Nilsson. Makalagot pagod kaayo. Kung gusto ka, karon dayon adto na itong imong amahan. Huwag mo siyang amaman. Sigurado lagi ko nga mawara ng iyang kasko mo. Ikaw rin bugtong babaeng anak niya. Kung naguna-una pa lang si Papa na ako, delikit na niya ang ihatag ang mansyon. Pero kay kuwang man siya sa paminsang sa utok, mo nang mas gipalabihin noon niya katong basura kay nako. Ay, lagi. Basta kay sundan lang akong isulti ni mo. Buratiki itong imong amahan. Para makuha ni mo ang iyang simpatiya diha ni mo. Kumusta man si Idana, Badong? Maura gyapon, sir.
Nagyo po silang puyo dito sa bungtod. Hmm. Wa mo kung sa interest nga mupuyos mansion. Mao ba? Oo. Yung sao na kong pasabot siya, Ray. Gusto lang ko silang idana nga simple na kong kinabuhi. Di siya gusto nga mupuyog dako kulo kayo nga bahay para nila. Di ka ganahan lang, gagmay na, natural lang. Kontinto ko sa ilang gipuyan ko lang inato lang. Saon ka na ako pagpasabot sa papa nila. Sigurado ko, nga mangutan agad sa papa kung nganong wa sila mamuyo dito sa mansyon. Ako silang ingnan, sir, nga anogon kong mansyon kung di lapoy ang maingan ako. Ako sa umbahin. Nakasabot man ko ni Dana. Pero, sige lang. Ako lang niya mo pasabot ni papa. Nga, sir. Di ka malain ang imong papa, sir. Ambutan ka, badong. Murag, di man siguro. Pero, sir, abi mo, bilib ko sa prinsipyong idana, sir. Yung prinsipyo ba? Karon pa ko makasugat o babae nga sama niya. Hilabihan yun, kaligdong. Lahi siya sa tanan. Ay, lahi na yun. Mau nga, kung ako pa ikaw, sir, si idana lagi imo. Oh. Unsa mo doy? Nganong kalit man lang kami simang og laing istorya ba dong? Ang sir. Tanaw mo na ko ni idana, sir. Kamu ba? Kamu dua ba? Kumutupad mo. Parison ka mo, inyong kinaiya, parison kayo. Ang ngayon mo doon, Guwapa man siya niya, ikaw gwapong saga. Ya, buutan siya niya, ikaw buutan saga. Also, parison mo lagi niyo lang, grabe kayo. Parison kayo. Buang ka ba dong? Bitaw, sir, samtang wapay nakatag-iyang idana. Para nako, siya yun ang angay para nimo. Busa, biray! Biray! Ikaw ba? Oh. Ay, pagsulti anak ba dong? Pero sir, amin mo, nakingon ko na kay, mga lalaki manggunta. O bitaw? Di ba? Gwapa man si Dana, no? Oo. Oo. Mo bitaw? Oo. Nya, buutan sa no? Dili na malalis ba dong? Butan ka siya. Ano? Oo. Kamugin, sir. Dapat, kamugin angay nga magkadayon. Na, gusto na ni anak ba dong? Di na ta maghisgot anak. Ato na ning sulbaron kung unsaon na to pagsulti sa papa. Nga dili siya mahiubos ni Dana. Oo, sir, sir. Okay. Ikaw na pasabot sa mga amahan. Oh, magkikistorya rin niya ako ni papa. Dana! Oh, tiya. Nga po Dana. sa'yo. Ay, mula ka na kong kadiyot, ha? Bato ka sa merkado. Naon niya mong tiyo nga mabalik ako dayon. Ah, sige tiya, pag-amping. Sige. Alin ako. Naluoy ko na kunahon na sa abang mga tao. Gusto na ako nga matabangan sila sa sekreto. Ilabi na katong dunay mga sakit. Pero, kinahanglan gihapon ko nga mag-amping sa akong mga lihok. Labasin og sa muko na sabon niya ko nila ni Leslie. Nay, tay, kung asa man kari magkaroon, unta, dili ko ninyo pasagdan. O mapadayon lang unta na ako ang pagtabang sa tanang mga nagkinahanglan. Ilabi na ang mga masakit niya nag-antos na intahon sa dugay na nilang mga sakit. Musta, Dana? Ronnie? Kumusta na? Kaya ka, Ronnie. Basta imong tuyo. Siyempre. Natural, ikaw gaya kong tuyo. O sabay imong tuyo. Gibing ako nagay ko ni Lupita. Labi na sa itong mga kagahapon. Pagtaro niya, Ronnie, ha? Basta magiging imong tuyo. Sulti na yun. Aragon. Mayong Biyanin ko ni mo pagbulaw sa idala. Lex Pinoy. Kaya nahibaw ko nga doon ako'y dakong sayop diyan mo. O gusto kong mangayin mo pasaylo sa kong nahimo. Unsa? Nahibaw ko nga ako'y dakong sa nga nahimo nimo. Manang niagyo ko aron mga pasaylo nimo. Ang mangayo og pasaylo? Oo, pasaylo walang kukus kong mga nahimo sa. Sa tinuod lang, nagbasol ko sa kong nahimo. O di dito angay na kong buhaton diyan mo. Mayo kay nakauna-una ka. O nga nga nasud mo sab sa imong una nga mangayo ka na ko og pasaylo. O gayon lang, tungod kay mo manay mando sa kong kasing-kasing. Kasing-kasing?
Sa imong gibuhat na ako, Ronnie. Sa tanan nimong pagpakauwaw, naapagiday na ibiling nga kasing-kasing nimo. Tao lang ko, Idana. Yan ko na ko nga dili ko perpekto nga pagkatao. Pero utang buot, pasilo ako. Kasing-kasing akong gipadayag dihan mo. Nga nagbasol ko sa kunahimo. Wala na kinahanglan na, Ronnie. Ug nalipay ko nga imo katong gihimo. Hindi mo ipasabot. Sumaan nimo. Ikaw mismo ang makatubag ni Ana. Pero, Idana, Unsa magig gusto nimong ipalutaw, Ronnie? Kwan, Idana, sa tinuod lang, ikaw gi akong gikugma. Unsa to? Ako, imong gihigugma? Idana, look, nahibaw ko nga lisod dayon nimo tuhuan ang akong gisulti. Pahawa dayon din, Ronnie. Ayaw na pagdaghan og istorya. Pero, Kung gibuang ko ni Ronnie, ayaw in taon na buhatan nga to ni Leslie. Kay kung may baho si Leslie sa imong gihimo karon, mamiligro gyud ang imong kinabuhi. wa ko mahadlok bisag ko sa pamitabo, Idana. Gusto lang ko nga imo kong paminaw. Pahawa dayon din, eh. Wa ko magkinahanglan sa imong kabakakon. Pahawa! Bueno, sige. Mupahawa na ko. Pero timani, Idana. Gusto na kong masayod ka nga ikaw ra gyud ang akong gikugma. Lakaw na! Sige, rin ako. Huway batasan. Huway uwaw. Pagkagnaw. Ganong ni amang niya. Usay mong tuyo. Pa, pasensya na kaayo, pa. Usay pasensya. Panahibaw kong nasuko ka na ako. Pasensya na kayo nga wala di ka masabti sa imong mga gipanulti na ako. Maura ba na gianhini mo din eh? Pasaylo ako, pa. Tinaot ka dili ka magdumot na ako. Wa yung ko makauyon sa imong mga gipakitang batasan, Leslie. Sa tanang higayon, ako og si Nelson, misabot nimo. Tanang laong nga pagsabot, amo nang gihatag nimo. Pero unsa may imong gibaos? Ulos pagpakauaw ang imong gihatag na rin amo. Pa, dili ba ko di mo pasayloon? Mapasaylo lang ti ka, Leslie, kung musaad ka na ko. O sabay ako buhaton, pa. Kinahanglan nga dili ni mo hilabtan si Idana. Nakisabot ka. O, pa. Nakasabot ko. Oriso, sunda ang akong gisulti nimo. Kay kung makadungog kuglain na sab nga istorya nga imong gihilabtan si Idana, bisag ang imo pang anino, Leslie, dili na nako pasudlon din eh. Lain na kay sinultihan ng tiguang nako. Makalagot na gid kaayo, eh. Sa may gisulti nimo. Ay ako gibaharan. Gakon ako kuno hilabtan si Edana. Dili gyud kuno ko niya pantuon dito sa amo. Mura yung gisulti nimo? Oro ni. Sa amara nga ako gibaharan nga dili na ilong anak ko hilabtan ako si Edana. Mas gipalabi gid ito niyang way uwaw kay nako. Sige lang. May siguro nga sagdan na lang nato si Dana. Di na lang nato siya tandugon. Oo niya. Aga mo mansyon. Oh, manahiming lang ta. Ako ning duha og mayo. Kung mahibawan nila nga tumbara, kita mo'y mapildi. May higayon na lagi na nga mabawi na nato kanang inyong mansyon. Sakit gyud kay ako buot, eh. Ilabi na nga mas gipalabi ni Piping ang makililimos nga dako. Kumusta, Papa? Imo mo kuno kong gipatawag. Oh, Nelson, kumusta naman ang kahimtang nila ni Idana sa mansyon? Ha? Nelson, nangutana ko nimo kung kumusta na sila dito sa bag-o nilang gipuyan. Akuan, Papa. Okay ra, Papa. Ah, mao ba? Good. Maunay gusto na kong mahibawan. Gusto na ko nga muduaw nila dito karon. Ha? Muduaw ka dito, Papa? Oh, kumustahon na to sila kung komportable ra ba kayo sila dito?
Kuan, papa. Doon na di ay gamayng kakulian. Ha? Unsay gamay kakulian? Kuan pa. Si Dana di ay wa pa di sila mupuyo dito kay napa sila gipangkuha nga mga gamit sa ila. Unsa? Uy, kay nga no? Wa din ninyo sila tabangi. Kuan pa, gitabangan man. Pero naapa man dai sila gi-arrange good. Sa ato pa, naa sila nagpuyo karon sa bungtod sa Mantayupay. Oh, naapa. Basin sa sunod na adlaw, papa, moadto na sila dito sa mansyon. Oh, wa man kay klaro, Nelson. Ah, Ang imong giingon nga okay na sila dito sa mansyon. Unya kalit imong gibakwi nga naa pa day sila sa Mantayupay. Saglang, papa. Wa man sa kay angin kabalaka nila kay na may mga tawo nato nga nagbantay ra nila sa palibot. Bueno, sige. Gusto ko nga karon ato silang adtuon sa ila. Karon gyud dayon, papa? Oh, karon dayon. Ato silang pangumustahon. Patay. Unsay imong giingon, Nelson? Oh, sige pa. Adtuon na to sila. Nang imak. Nay Puldaw. Ay, Bads. Ibig ka, Bads. Nay, Bads. Noy, asam ni si Idan, ha? Namastas. Ako tawagon? Oo, okay. Tawagan, Noy. Ingna nga, muanhe karon sila si Sir Nelson, kuyog ni Sir Perfecto. Sa, si Perfecto. Muani karon din eh. Kuno. O, kuno. Maabot ra kuno sila karong taon-taon. Ngano, ay! Unsa balita? Ay, kuwan ka lang. Nako no pa dong siya si Sir Nelson Kuyog, si Sir Piping. Aha? Uy, ginoo ko! Idana! Ikaw ba na to ni Batsoy? Aha. Asa man na to na sila palingkurong din eh. Ay, pwede na silong ina. Nila, bangko. Lingkod sa bangko. Pwede sa inyong pantawan. Now sa Lex Pino. Kaya ikaw ba na to ano eh. Ay, kalma, Noy. Simple ra kaya na si Sir Piping. Kuwan ka lang. War man si Arte. Mau lagi. Mak. Pagandam dag makaon para unya sa mga bisita, Mak. Mak! Mak. Sa kadungo kay hinay kitang tingog. Lagi po ito. Pasti lang itap mang doon sa butang ang pagtrumpa. Bahay ni Idana. Ako rin bahala na niya. Ha? Makakita rin lagi kagpagi nga mabawi na to kanang mong mansyon. Makalagot kid kaayo, Ronnie. Kung mahimo pa lang lagi unta, may diyang hiluan ang babayhana, eh. Ha? Ay, lang sa dani. Unsa ayaw? Siya may nakaingon nga nung nabisit ang among relasyon sa kong amahan. Mao lagi. Mangita ganita og nindot na paagi nga mabawi gyud nato ang mansyon sa limpyo nga paagi. Unya unsaon man? Bago lang ganin akong giingon nimo nga ako ray bahala. Sultihi gani ko si mong plano kung unsaon nimo. Ang nakita na ko nga nindot nga plano. Suuron nato si Dana. Suuron gyud? Oh. Ato bang bulatikan ba? Ug sa dihang masuod na nato siya, daghan na tagbintaha unya nga makakita tagpaagi aron iuli niya ang mansyon diri nato. Magsilbi ka nang imunahuno na ang paagi, Ronnie? Daghan kayong paagi, honey. Basta salig lang ako. Ako rin bahala ni Dana. Di siya lisod para nato. Ay, lingkod, Sir Piping, lingkod, Sir. Salamat, Puldo. Ikaw sa Sir Nelson din ikaw. Napamaydak kong bakante din eh. Salamat nang. Uy, sa man raw ni Uyog. Ang among sauron, Sir. Buyog mangguning among baykod. Pasensya, naging kaayo ha, Sir Piping. Yun na. Idana. Sir, maayong hapon ninyo. Oh, nganong niya pa man mo din eh. Nganong wa pa man mo puyo dito sa mansyon. Kuan, sir. Nag-istorya naman ni Sir Nelson bahin, ana. Unsa may inyong giistoryahan? Kuan, papa. Ni pasabot mo na ako si Idana pa.
nga di pa sila anda mo puyo dito. Kay naa pa sila daghang giasikaso pa din Mao ba? Hmm. Sa man, ha? Nag-uol mo sa inyong mga butang din Pwede man nato ipakuha sa atong mga tao. Ang tanan nga importante ninyo, pwede na ninyong dadoon dito sa mansyon. Kuan, Sir Piping. Ayaw ka balaga, Papa. Nagsabot namin ni Idana. Basin sunod semana, mubalhin na sila upuyo dito. Di ba, Idana? Kuan man ko. Ay, kuan, Sir Piping. Sir, labing siguro sa sunod simana namin mo balin sa inyong mansyon. No, sayo pimat. Dili among mansyon. Kung dili, inyuhan na tong mansyon. Nakabutang ni kadto sa pangalan ninyo. Ay, mao ba? Salamat kayo, sir, ha? Gusto ko nga di na mo magpaabot og laing adlaw o sunod semana. Karon na. Balhin na mo dito kay andam na tong puy-an ninyo ang mansyon. Nelson, Papa? lihok ka na yun ninyo, ha? Kung unsay mga hakutunon din Ala, pagtawag og mga tao, aron mahiluna na sila si Idana. Papa. Unsay upa? Lihok na yun. Badong. Ay, sir! Dako akong pagmahay na. Nasayop ko sa babae nga akong gibiluhangan. Usa na siya kabantugan karon sa tibuok limokon. Ug di lang din sa mong dapit. Halos sa tibok lungsod sa Buena Suerte. Nabaniog na kayo ang pangalan ni Dana. Ug daghan na gasig nagdawat ka mga grasya. Tingali ko na ako na siyang nasawa karon. Ako unta ang usa sa pinakabulahang tao sa tibok kalibutan. Kay kawas ka kwartahan na unta ko, di sa gid unta kabintahan ang kanyag ni Dana. Pero, lisod na kayo. Dako na kayong kayubos ni Dana na ako. Ugos pa, naminyo na ko ni Leslie. Pero unsa ka, may mahimo pa ka ko aron maangko na ko pagpalik si Dana. Apan unsa makay maayo na kong buhaton nga nahigot naman hinuon nga akong kinabuhi ni Leslie. Kung irisgo na ko ang akong kinabuhi ni Dana, labing siguro mabutang sab sa akong peligro ang akong kinabuhi ni Leslie. Sayang gud. Pero tingali, di pa sa buwahing tanan. Napasiguro ko'y mahimo kung mahatagan pa ko og chance ni Dana. Labing siguro naapagyud siya. Naapagyud siya'y paghigugman ako. Unsa magid tayo ni Puldo? Mubalhin ta o dili? Mura man lagi wa mo kihul sila sa Sir Nelson nga ibalhin ta ron. Rapon na kayo, Makoy. Sa pasad, huwag ka makadungog sa gisulti ni Sir Nelson nga mubalik na sila din ugma. Pero mando manggod ni Sir Pepe nga pabalhino na gyud ta karon. Maulagay. Pero di pagyapon ta kabuhot kay mag-agad yapon ta sa hukom ni Dana. Bitaw. Ay kana sa gyud si Idana, no? Di sa gyud masabtan ang kinaiya. Maulagay. Hilom lang diyamak. Nganong imo masagyong basolo na si Dana nga humana man na siya mo pasabot ni Nelson. Ay dili magud baon ang katarungan ninyo, Puldo. Maulagay. Gataga na ganit ta, unya ato pagyubalibaran. Gilan bang kaayo na, ay. Mulagay. Oh. Kung ikaw lagi pasultihon. O, lagi. Para na kumakno. Way ngilad sa minatarong nga balibad. Unya, kung saon man na naron kung dili kita mo balhin ron, mahiubos na unya hinuon to si Sir Piping. Base nagbawion na lang hinuon ang mansyon. Ay mo gani tuyo ni Dana nga bawion na lang nila ug balik kay diba kang ganong tay? Kay ngano? Kay di gani siya interesado. Ay. Ikaw rin interesado kay Makoy? Kay ngano? Dili day ka interesado, Puldo? Ha? Mulagay. Dili ba di ay? Mulagay. Ganong ma-interes man ko. Nga di man tuwa-tuwa. Di tuwa ko apod. Di man ako gatagan. Si Dana man. Ay, bisa na. Pero mura na bayan na natog anak si Dana. Ay, maulagay. Wa na nagpasabot.
imak nga abi kay Kay, kita nagsagop ni Dana ang ato na yung desisyon may matuman. Unya. Kon, kulon siya. kuno sa kalipan ni Dana, Ano mo siyang padayon? ato ino sa suportan. Ay, ambot lang yun, Poldo. Kay para na ako, no? Mulagay. Kinahanglan nagagasundo na itong gisulti ni Sir Piping nga adto na tamupuyo yun sa mansyon. Mulagay. Oh, di ba? Kung gusto yung kamak, no? Nala, ikaw na yato dito. Kay, Kaya nirami ni Dana din eh. ay sus! Pulos din mo mga way ayo ay. Ali, Oh, Ronnie. Diin ka magikan. Kwan, dito ko gikan silang idana. Dito ka gikan sa mansyon? Kwan, doon na dahi ko'y isulti ni mo. Kwan ba? Karong palang ganin ako na klaro, kay katong usang adlaw, naniid ko dito sa inyong mansyon. Ha? Akong naibawan nga wa pag yun ay mamuyo sila si Dana dito. Unsa? Oh, Uy, imposible. maunay labing tinuod, hani. Nga naman ka no? Ambot ko nung sa katinood, ang akong nadungog nga si Dana kuno. Di interesado nga mupuyo sa inyong mansyon. Wow! Too good to be true. Oh, mayo hinuon kan mauna. O basin og scam lang na siya, Ronnie. Oo, ambot lang sa iyo ka. Basta kay wa pag yun sila mupuyo sa mansyon. Malipay gid ko kung tinuod na. Pero imposible kaayo eh. Kadtong mga naw nga. Labi na gid si Edana nga sa akong tanaw. Mapahimuslanon man kayo to si gayon. Ha? Dili ko matuo nga dili sa ganahan dito. O basin og nagpapresyo lang na siya aron ingnon. Nagpadugang og pusta aron mo bilib kunuhay si Papa. Basin sa tod. Ang ako bisang nabantayan, no? Kanisang ako amahan gid, no? Humok sa gikay ilong. Dali king ilaron. Pero sagdi lang, magpakisayod ko ni Taran. Ayaw ka bala ka. Sa totoo mong giingon, ako'y mudawa ni Edana. Agtuon ako sa ila. Saan mo siya? Ako siya mikahon. Makigsuod ko niya. Ug ako siyang istoryahon aron ihatag niya nako ang mansyon. Sa? Oh. Nga naman misiga mo na imong mga mata, Ronnie. Kaya nga no, doon na ba'y problema? Wow, man. Gusto kay ka, Hari. Mayo kayo nang imong nahununan. Mao ginaya akong gisulti nimo, di ba? Ugmahan, magkuyog ta dito sa ila. At mag-istoryahon si Edana. O niya, sir. Kung saan na ito, anaha nga, dele mga si Dana. Sao naman lang ako ini padung. Nga may pasalig ra bag ko ni Papa nga mubalhin ni gud uni sila. Mau na dia, sir. Kuyawan ko eh. Ha? Mahibaw si Sir Piping nga. Wa pagyapon sila umalhin. Magdudag siya nga. Basin kita'y kasukan. Magire posibleng mahitabo padung. Isura na, sir. Sigurado man gid nga mangutan na sa kanya si Sir Piping kung nibalhin na ba sila. Nya. Unsa may itubag niya. Kuan, tabangil man niya ko pasabot ni Papa badung. Nga, samot! Maglisod na ba kong pangatarungan, sir? Basik ako'y kasambaan sa mga amahan. Nga, isog na ba kay Sir Piping kung mao ni masuko? Tabangal ko na to pagpasabot si Papa. Nga, Nangandam pa sila si Edana. murag di gina madawat ng katarungan na, sir. Kay, nakadungog masisiraan na nga. Mao na itong isulti niya sa singlanan. Oh. Kung mao lang yapon na itong pasangil, malagmit. Kita imabutan ini. Ay, hasta bitaw ko badung. Naglipo ko kung unsay akong angit katarungan. Pero sir, ya, hawa, na ako'y nindot nga nahuna-hunaan. Ha? Unsa man na badung? Murag usar gi solusyon ni sir. Di ba? Dahi magkana si Dana nga mo puyo sa mansyon. Oh, unya. Natural, sir. Kung maminyo si Dana sa tag-iyas mansyon, sure bulgid ko. Mupuyo na siya uban sa tag-iyas mansyon. Temper gudo na badung. Mura
Di man na mao. Mao, sir, mao. Mao kayo. Kalong ito niya. Kwentahag maayo. Kung maminyo siya pananglit ni mo, pananglit lang niya. Siyempre. Wala gid siya choice. Choice ba? Mauban gid siya ni mo. Daan pa ko. Simang yun kay kabalo. Bitaw, sir. Hindi pa katawa natin kay seryoso naman kay ka, sir, eh. Seryoso naman kay ka. Pero, abi ni mo, muralig komedya na ako, ha? Muralig komedya ba? Apan maunay labing tinuod nga solusyon sa atong problema. Badong, pangita pa og lain. Tabangi ko kanang dili ko maangin. No, ako. Wala. Wala gid, sir. Kinahanglan yun nga maangin ka. Na, buang ang tingali ka badong. Gusto mo katinunto, eh. Kutasan ko ining dapita, uy. Sa kaon kaayo. Bagay ni sa mga squatter ning lugar. Kalma lang. Kalma lang. Magsabot na biyata nga kinalang buhaton ni mo nga di ka masabtan ni Idana nga imor sa giduaan. Dili ka angay mabalakan ako, Ronnie. Kay kung drama lahiskutan, dili ko pintahaan ng matangas trabaho, uy. Kay maayo kayo mo acting, no? Mao gani. Kinahanglan nga magbantay jud ka sa imong mga lihok. Ilabi na sa imong sinultihan. Nakailabay kay kunimo nga dali ka ra kaayong mapikon. Salig lang lagi. Kaya ra kayo na nako si Dana. Pero sige, mula hosta sa ila. Doon na kayo ang ilambay. Tana. Naa sila si Ronnie o si Leslie. Hangman. Mura magkakabayuton, uy. Sa silong, uy, nangita sila ni Dana. Wayunay mak. Ay, Dana, tanawa sa silong, nangita ni mo si Ronnie o si Leslie. Ay, o sa naman sa ilang tuyo. Nangita na sa nalagubot. Balag, may... Kikitol ko na sa nilulang misa ro. Malagmit puldo kay mga isog magkana silang dagway. Ayaw matrab. Bidab. Ngitag. Mapaksit nila. Manto nga kung pinuti. Ang pinuti mo kitkitan. Tiyo, kalma Buwang lang, na tiyo. ikaw kita na. Kalma lang. Ako silang atubangon. Kung unsa may ilang tuyo na ako. Kuyugan ta ka. Pailo na to na sila kung nun sa namas ako. Ayaw lang, tiyo. Kay bisag kamay, wag yung kumahadlok nila. Bidab. Sus Ay, na. basin ba yung saon ka nila, Dana, ha? Lago ko na lang Ay, kikito na. ano na, Miss Loyo? Kay aron kami ang imong backup. Di ba, Pods? Na. Atubangon na to sila. Unsay among ikaalagan ninyo? Kumusta naman mo din eh? Maayo naman ni Leslie. Pasensya na kayo, Pasensya na kayo mo. Nga nagkadisturbo mi ninyo. Way kaso. Tuod. Lingkod mo ining gamayng lantay din eh. Ayaw na, Idana. Dili man sabi magdugay din eh. Tuod, abi na mo, tuan na mo umipuyo sa among mansyon. Ay, ma'am. Amo naman to, ma'am, kay gihatag naman to sa imong amahan, di ba? Mao ba? Ay, di ba, ma'am, dito magkaatong higayunas paghatag og bendisyon ni Dada? Kuyapan, magani ka to. Wa ko interesa ng mga butanga. Sa tinuod lang, ni Ami ni Ronnie kay gusto raming mangumusta ninyo din he. Dili daw ta nga mong tuyo. May anin mi aron magmalinaw na kita mo puyo sa palibot. Bawagin na husto. Mo lagi. Tugod tayo. Mo lagi. Salamat kayo, Ma'am Leslie, ha. Ito pa. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Nalipay kayo may makadungog ni Moana. Ayaw mo kabalakan ni anak ni Leopoldo. Maayo nga mo katuyuan ninyo. Mo lagi. Dako nga mong gibating kalipay, Leslie. O gidawat na mo ang inyong maayong katuyuan. Abi ninyo, Idana. Ako og si Leslie, mapasalamaton kaayo sa inyong lawom nga pagsabot. Tinuod doon na tayo mga butang nga wata magkasinabtanay. Pero nanginhaot gapon mi ninyo nga unta di mo sabang yung tinagdan rin namo. Mo lagi.
Bitaw, Sige, bitaw, bitaw, kasultin mo bitaw. dyan. Sige, kasultin mo dyan. Gidawat na mga inyo mapaubsanon nga hiyas, Ronnie. Muna. Leslie. Og magkalao mo. Nga dili mo na mo kawangon. Welcome mo dinhi sa amo, ah. Salamat kaayo ha, Idana. Nakaday kayo mi sa inyong mga kinaiya. Nasayod mi nga mga buotan gid kaayo mong pagkatao. Ay kami, ma'am, buutan naman sa mga buutan sa damo. Muna. Pero mangtasad mo sa mga taong mangtasad kay kinaiya. Mangtas na Mapos. daw landan, mantas na ganun daw. Mau na, ikaw na. Ato, Od, unsa man di rason nga wa pa man mo mamalhin dito sa mansyon? Malagay, Sa tinuod lang, Leslie. Sangko sa langit ang among kalipay nga gipati. Nagyatagan mi og dako kaayong kasa sa inyong pamilya. Pero ako nang giingnan si Nelson. Nga dili gyud ko takwas nga hatagan ninyo og sama ni anak kada kong kasa. Mao ba? Unsay buti mo ipasabot? Nga nibalibad ka? Oh, nasayod na si Nelson ni anak. O nahibaw na ba si Papa ining tanan? Wa ko makasiguro. Pero si Nelson, naibaw na gito. Ayaw ka bala ka ni Ana, Idana. Kung gusto man gini mong iuli ang mansyon, wa ni kaso. Mahimog ako rin mapahibaw ni Papa Ana. Pero... Malagay. Mas mayo pa, Ma'am Leslie, no? Nga ikaw nalay paibaw sa inyong amahan. Ay sus, wa gid na yung problema. Ako rin mahibaw mo sulti ni Papa. Pero kung mangutana gani sa ninyo, kung nga no, na lang pagkatarungan nga inyong gihatag din ako ang mansyon. Wa na'y kaso, Leslie. pero, ma'am, dili ba dilain paminawon nga ang among ikatarungan nga gihatag di idanan nimo ang mansyon? Ganong lain man. Siyempre, gihatag na gud sa inyong amahan na idana. Unya ihatag sa dina namo nimo. Time para good una. Karuha ko no. Yeah. Dili man ka ninyo dawaton ang among mansyon. Dili. Very good. So, sa pamerto lalisan, anak. Basta, kung mangutana gani si Papa ni mo, Edana, na lang siya nga imong giuli o kaha, imong gihatag rin ako. Kaya mas nito na paminahon kung imong gihatag diri gyud nako mismo, di ba? Oh, sige, wa na'y problema. Kung mangutana si Sir Piping, maunay akong isulti unya niya. Very good. Og niya ang punto ha, nagkasilabot na gyud ta. Nalipay kaayo ko ining atong lakaw karon. Tungod kiwag gyud ko magdahom nga tinuod gyud ing nagpahila sila si Idana nga iuli ko na niya ang among mansyon. I'm so happy. Muna akong nadungog primero. Pero wala kong mutuo. O karon, ato na yung nadungog mismo sa baba ni Dana, di ba? Pero ang pangutana ba, tinuod sad ka nga wa mahibaw si Papa? Muna itong sa taon karon. Nindot kid kaayo ning kahigayonan para nato. Ako ging-inon si Papa nga gihatag na ni Idana ang mansyon diri nato. Pero doon na tayo nalimtan. Unsa man? Nalimtan na itong pangayo ang titulo mismo sa mansyon. Di ba gihatag naman ito ni Papa nga ito ni Dana? Dili na problemahan. Sayo na kaya na. Istoryahon una nato si Papa aron dili sila makaingon nga wa ta mamintaha. Ingnon nato sila nga kabubuton ni Idana. Sige. Mayos na nun. Karon inig abot nato dito. Sultihan dayon nato si Papa. Excited na kayo na. Mayong taog kita giday makaangkon sa mansyon. Akin Sir Nelson. Unsa man kay plano nimo ron? Kinahanglan nga balay ko na to sila si Idana pa dong. Ato siyang hangyoon nga mubalhin na gyud sa mansyon. Muoyon ka to, sir? So ayan lang nato. Di na to siya hunungan o ingon. Okay. Ikaw ko, sir? Oh. Na! Naam sa slis-slis, sir? Wala! Milagro eh. Sila na. Sila slis-slis, sir. Kang sayo ni sila karon. Badong, din lang ka ha. Kay ato ko spikas. Magpadool ko nila. Sige, sir. Kumusta, Papa? Okay ra. Kamu, kumusta naman sa mo? Okay, lagid kaayo mi, Papa.
Bini mo pa. Dito ba migikan sa ilang idana? Mao ba? Unsa may inyong gibuhat dito? Dito mi pa kay nangayo migpasaylo niya sa among mga saangan na himo. Uy, maayo hinoon. Nalipay ko niyan ang balitaan, Leslie. Papa, ako ging gisunod ang imong gisulti. Og na-realize na ko ang tanan nga dili gyud ay maayo ang akong nahimo kaniadto. O kumusta man sila dito sa mansyon? Ay, tuod ay papa. Wa di ka may baw nga sila si Idana, wa man di interes nga mopuyo dito sa mansyon? Kaya no, wa pa day sila mo puyo hangtod karon dito sa mansyon. Wa pa uy. Nagaistoryahan ang mini Idana. Ug matod niya, gusto mo na kuno niyang iuli ang mansyon diri nato. Unsa? Tinuod ka, Leslie? Lagi pa. Mismo si Idana ang nagsulti nako ana. Ako magani siyang giingnan nga dili maayo nga dili sila mopuyo dito. Ngano man kuno? Ang giingon ni Idana nga sobra ra kuno kaayo ang grasya nga imong gihatag niya. Maong maikog na gitingali siya nato. Gani, mingon pa man gani siya nga iyan na lang kunong ihatag diri nako. Naibaw naman kuno si Nelson bahin ana. Huwag yun din magsulti na kung tinuod si Nelson. Nelson! Nelson! Papa? Dara ko. Lingkod na dire. Unsay balita, Papa? Unsa man ning kalakiha? Tinuod ba nga dili na interesado si Idana nga mupuyo sa mansyon? Kuan? Pagtarong, Nelson. Tinuod ni o dili? Gisultihan naman day kuno ka ni Idana bahinana. Kuan? Asinsya na kayo, Papa. Ang tinuod, wa ni plano si Idana nga mupuyo dito. Kitams, papa. Sakto lagi ko. Nganong karon malang kami sulti na ko, anak Nelson. Nganong wa man siya mo sulti na to, gahapon, nga dito man ta sila. Kuan, Papa. Mayong pagpaminaw Actually, sa Lex Pinoy. nalipay ba gyud si Idana, pero tingali, maikog lang siya. O, wa pa lang maanad. Mao nga nakaingon siya ni Ana. Ang giingan ni Idana nako, nga wa gid siya interes nga mopuyo dito. Gani, siya mismo may miingon nga iuli na gid kuno niya diri nato ang mansyon. Ug may pakapin pa man ganito siya istorya nga ihatag na lang kuno niya diri nako. Klaruha ko no dito, Nelson. Gusto ko nga adto na yun sila sa mansyon. Ako nagkalipay nga makikita nila nga mupuyo sila dito. Pero pa, nganong pungson man nato si Idana bahin ana? Basin og mas komportable gid siya dito sila. Adto na, Nelson. Istoryaha na yun si Idana. Sige pa. Ako rin mo pasabuti, Idana. Naikog lang yun tingali to siya. Ingna nga di ko musugot. Ngayang iuli ang mansyon. Kay dako ka ng insulto din ako. Sige pa. Ako siyang sultihan, anak. Mutabang nasag ko sa pagpasabot niya, papa. Pasabta yun ninyo siya. Naagi diferensya ning among amahanda. Tiaw mo? Ipamugos gyud niya hatag ang mansyon bisag way interes ang tao? Ano saan mo yung plano? Ipaingon lagi ko niya si Idana nga papuyo na sila dito sa mansyon. Pagkaswerte, no? Swerte mo lang. Swerte ha gyud. Musamot gid kadako ang atay ato babayhana. Makaingon gid siya nga grabe gid kay siya ka importante. Nasud gid sa bulsa nga akong amahan. Yan sa may plano ni Maron. Atong istoryahon si Idana. Ako rin bahala nga madiskarte niya. Kahit ang uning ubang mga tao da. Bisag kapila na tamo pasabot nilang wa na manambal si Idana. Mamugos yun. Maulagi mo lagi. Natural na namak. Kay nag-antos gunat sila sa ilang sakit gud. Natural gusto gunat sila mamayo. Ay ang ako manggong nakuyawan puldo.
Kay basin og masigpatan na siya tadinis ubang tao. Unya himuan na sa tag-isyo din he. Ay, gidid ana baya kita nga dili na gid manambal si Dana. Ay, di magunamal ka yan, Makod. Pero kana ba yung gibuhat ni Idana nga mo sikreto siya hatag og tambal sa mga tao? Delikado kaayo na oy. Basin og mataymingan ta dinig mga undercover na. Diskwido na sa gitaan eh. Maulagi. Nag-ampay man siya na si Danagod. Wa man na siya nagpasagad. Aw, nanag-an raman tagkupuldo. Maulagi. Nanag-an raman ning ako gud. Uy, na may puwang kutsi nga miyo nung sunahan. Uy, mura man nagkutsi nilang Leslie. Mau ba? Labang siguro si Dana nasad. Mo na ilang tuyo ron, si Dana nasad. Abi ni mo puldo. Maulagi. Sa dagway baya gidor ni Leslie ba? Wa gyud kay salig ana ilang pagpaayo-ayo nila diri nato. Maulagi. Parehas tamak, parehas. Wa man sa salig daw nila god. Ay, bitaw. Sige, ako unang paybaon si Idana din he. Maulagi. Laga, tuwa daw. Nibalik kami karon din ni Idana og ako nang gisultihan si Papa nga dili ka interesado mo puyo sa mansyon. Mao ba? Salamat kaayo, Les. Pero, Idana, muhangyo lang ko nimo ba? Ngaon sa man? Kung mahimo, mas maayo tingali nga ikaw mismo mo ay mo pasabot niya. Ing na si Papa nga dili gyud ka interesado sa mansyon. Ing na siyag diretso nga nakahukom kang ihatag na lang gid mo diri nako. Pero, imo naman gyud ka siyang gisultihan. Gisultihan lagi. Pero wala mo kung siya nagduduhas pagtuo. Mas maayo man gud ang ikaw mismo ang musulti aron mo tuo na gid siya. Uwa ba siya malain ako, Leslie? Dili naman tigong malain ang akong amahan. Maayo kayo na mo sabot. Sunda lang gining akong gisulti nimo kay makasabot ra gyud ayo na siya. Sige. Ako lang unya siyang ingnon. Mas maayo mo kuyog ka namo. Ihatod di ka dito sa amo. Ayaw lang, Les. Mapakuyog lang unya ko ni Badong. Busy pa man ko karon. Kanus amang gyud ka mo adto dito? Basin ugma na. Ako lang unyang ingnon si Badong. Sige. Pahibaw ako kung unsang oras sa ugma ha. Kay mag-abot na dito sa amo. Aron na ako inisulti nimo ni Papa. Sige, Les. Ni Ao. Mao ni akong number. Salamat, Les. Og tagailan sa di ko si mong number kay aron matawagan di ka. Sige, tagaan ti ka. Basta ha. Ayaw biya gyud kalimot sa kong gisulti nimo ha. Magtawagan na lang unya ta ugma. Sige, Les. Ang nakadaot ini ron, hindi ko gusto si Papa nga mubalibad si Dana. Gusto niya nga pugson gid sila sa pagpuyo dito sa mansyon. Maoligin tanay maayo, sir. Bida. Kahit sa mga Idana, basin malain mo ng inyong amahan, sir. Tingnan bitaw ko niya Badong na dako kuno niyang insulto kung iuli ni Idana ang mansyon. Uy! Daan pa dun ko. Sakto dun ko sa kong pangagpa, sir. Bisag ako! Malain dun ko Dako na insulto sa kong bahay nga. Kihatag na ko. Ang mga butang niya. Iuli pa yun. Mulang lain ka ng paminangon Naglibog pita na yung utok Badong. Pero, Leslie ra ba, sir? Sa akong paminaw ba? Ang iyang mga sinultihan ganiha, lipay kisya. Tinuod ka to nga, gusto lang ni Idana nga ihatag nga doon niya ang mansyon. Abot ka. Unay akong klarohon dito karon. Ayaw ha. Dili ha. Ay, sugot, sir. Kung iuli lang yun gani ni Dana ang maong mansyon, kinahanglan nga ikaw giulian o dili si Leslie. Muna ito hisgutan karon ni Idana. Sa akong nasabtan sa lihok ni Leslie, no? Murag sige interesado kayong makapanag-iyas mansyon. Natural. Kay hakogod nga pagkababae ko. Muna yung motibo nga nagpayo-ayo na siya karon din ni Nataw. Bitaw. Okay ra na, tiyo, tiya. Para mahumanan ng isyu, ha. Ihatag na lang na nila upalik. Kaya bisag usaon ako gun ako na.
Di ko angayan nga mo puyo dito sa mansyon. Paskang sayang nga. Iban house paska. Sayang nga bayagad in town. Ako gyud gianog na ni Dana nga mo na imong hugot nga desisyon. Mo lagi. Sa dilantiya, plano masab na ako nga ipausab nato ning atong bahay din eh. Bitaw. Bitaw. Ako mana. Ako mana. Mo lagi. Kuha na mo gud bitaw. Mo lagi. Kuha ba kanang simple ra gud bitaw nya nindot. Bitaw na sad. Parehas na oy. Madako magmagamay na walay kalainan mak. Ang importante nga naratay kapuyan. Oh, kamugod. Mo lagi. Wa ko mahimo kun mo na inyong desisyon. Ugma, matumang ko sa ilang Sir Piping. Ako'y mo pasabot niya sa tanan. Mo lagi. Pero danaday. Katunggingon ni Leslie ba? Nga siya'y imong hatagan, ayaw tugsong daoy. Unsam di akong himuon, tiyo. Kung iuli malangganin na nimo, ihatag nga to ni Nelson o ayaw ni Leslie. Kuyala, nagkasaad na ba ko ni Leslie nga siya akong tagaan? Ay bakoy alang. Mao Tingnan lang nga nausab ang imong huna. Ay, mas maayo pas Nelson na lang hatagan ni mo dayo. Oy, total, naaman ni mo ang kabubuton kung kinsay mong hatagan, ana. Mo lagay. Na, magsabot na lang unya sila, tiya, uy. Ang akong ulian sa titulo, si Sir Piping yun, kasi may naghatag na ko, ana. Mo lagay. Mas mayo pa. Si Sir Pepeng na lagi pahukma. Excited na kayo ko, Ronnie. Labing siguro, kita na gud ang makapanag-iya sa mansyon. May nalagi unta og di mo usab nga nahuna ni Dana. Nga mausab man nga nagsabot naman mi. Oh, pamasil lang ba? Dili gid mahimo nga yan ang usbon, no? Kaya ako gid siyang awayon. Ups, Paul, ha? Ayaw lagi pangaway. Kontrola lagi ng imong kaugalingon. Nagsapot biyata na, ha? Na, usahay ra ba, no? Di gid ako matuyo nga makariak dayon ko. Bansaya ang imong kaugalingon. Nga dili gyud ka makariak dayon. Kay pa siya hinog malain na sabog-sabot ni Papa. O mag-away na siya hinuon mo. Di ba? Basta kay siguroon ang sa giniidana nga dili siya masipyat. Pagamping lang gyud sa imong mga liho kung sinultihan. Ilabi na nga sensitibo kayo ka ng mga isyuha nga mao inyong hisutan. Kinahanglan nga maniguro kita ini, Ronnie. Kay higayon na kayo ni nato nga dili na makabalibad pa si Papa. Nga maato na gid unya ang mansyon. Sunda lang yun ko, kaya ron di ka masipyat. Relax lang. Ako rin bahala ining tanan. Dinhide si Leslie? Oo, kaduhagad siya ni Baliti ni. Mao ba? O wa ba siya maghimo og iskandalo din, eh? O, maninoon na, son. Maayo naman sinamo ron. Oh, mayo noon. O, tuod, gisultihan ako siya sa tanan. Ugma, mato ko sa inyo kay ako mismo mo'y musulti ni Sir Piping. Aron akong iuli ang titulo sa inyo. Ha? No, dili mo sugot si Papa ni Ana, Ed. Ayaw nagbuhata. Pero nga naman. Basta, ang gusto ni Papa nga, papuyon gid mo dito. Mao gini akong hangyo ninyo. Ngayon ta, mupuyo lang mo dito kay mao gini kalipay ni Papa. Pero, Ida na utang buot. Lisod kayo kung imo nang iuli ang titulo nga niya. Labing siguro nga, dili malipay si Papa ni Ana. pero, nagsabot na ra ba mi ni Leslie? Naistoryaho na mo ang inyong amahan ugma. Ayaw lang sundas, Leslie. Ako mo'y paminawa, Ida na. Pero, unsaon naman ang ini nga, nagkasabot na ra ba mi ni Leslie? Ako rin bahala ni Leslie. Ingnon ako siya nga, dili mo madayon ugma sa inyong tuyo ni Papa. Pero, Utang buot, Ed. Paminawa ko. Ako mo'y sunda. Dapat, di kailangan papuyon sila si Leslie dito. Kay sa gayon nga tuas na dito, labi siguro. Ang kunon lang mansyon, nga di na iuli ni mo. aw, di gyapon ko mag-uol anak ba dong? Kay? Kaysa ako nang giingon nga ang mansyon di ginabagay para nako. Na, ambot lang. Lisod kay ka ng imong giingon karon. Sigurado ko, mahimo gyang dakong lalis kung mamugos ni sila si Leslie nga mupuyo dito. Wow! I can't imagine nga nakabalik na gyud kog puyo dinisod sa dugay ng panahon, Han. Pero honey, sigurado na magyud ka.
Nga anita mo puyo. Unsa pa man di ay? Nga naman, nagduha-duha pa ka, Ronnie? Nga ato man gining mansyon? Way magbuot nato dinhi. Oh, kuan ba? May muguna maniguro ta. Wanay mahimo si Papa o si Nelson. Bisag masuko pa sila nako, naagi ko'y katarungan. Pagbuot man ni Edana, nga kita mo'y papuyon din Timani baya nga init pa kayo kining isyu ha? Basin baya gyud og masuko ang imong amahan diri nato. Pasok ka lang siya, God. Total naman sa ko'y katarungan ba? Kaanogon, no? Dili gud gusto mo puyo si Edana din Nga nga ato mang sayangan ang kay gayunan. Tugka na lang niglawa-lawa din kung way mo puyo. Og anogon kayo ang kwarta nga gigasto aron ni ma-renovate. Oh, kung masabot lang ang imong amahan mo, mani kaso. Wa sila mahimuhan. Kinahanglan gid nga mosabot sila. Ay, pastilan. Na-feel good na ko ang kanindot sa palibot. Ang mga design sa so dinig mansyon na. Mayog yung kayo pagkatrabaho. Panahon pa ni sa mong kaliwatan, Han. O gigastuhan gini og dako ni Papa aron mapausab og mas manindot pa ang ubang disenyo. Ang swimming pool, pastilan, pertigyong dako ah. Og ang perfect view sa balcony nga nindot kayo pagkahimutang. Perfect yung kayo, honey. Sayang nga gihatag lang nga tunida na. Maubitaw nga dili gyud ko gusto nga maiya gid ni Han. Kinahanglan nga kita gyud makatag-iya dinhi. Pangatarungan lang yun kung pananglit ipatawag ka sa imong amahan. Sayo na gid kaayo na katarungan, Ronnie. Naa si Edana nga moy at ipasangil, di ba? Ayaw ba yagid og kumpiyansa? Sus, ayaw na nagod ako naagod. Dali. Itor na lang hinuunti ka din sa tibuok palibot sa tong mansyon. Oh, Badong. Unsa ni balita? Sir, naibawan ba ka sa balita? Nga unsa? Dito ko gikan karon sa mansyon, sa Limokon. Tuwan dito nagpuyos pa si si Rooney dito. Unsa? Unsay tuwa na may puyo? Abi ni mo, sir. Gisultihan ko ni Dana. Nananghid ko na sila si Leslie Solone nga adto na sila magpuyo sa mansyon sa Limokon. Uy, di na mahimo, uy. Nga ako bitang giingnan si Dana, sir. Pero, naibawa biya ka nga di gito ka maumbalibal si Dana. Banto ka Mayong din, hindi ko ito bagong pagpaminaw nilis sa sa tawag niya. Lex Pinon. Nibalhin gid sila puyo dito. Mas maayo siya, sir, no? Anin lang. Imo nga tuon dito. Ang imong klaroho ng hitabuo. Magkuyog ta, Badong. Ato na to, Leslie. Pabuta ko kayo din ha? O, sige, sir. Magpaabot ko. Naunsa naman hinuol ni Puldo, oy? No. Nagiunha naman ko nung tagpuyo dito sa mansyon nila ni Leslie o Grode. Mau lagi. Aw, hinay mong ko kaglihok ko. Imo tatong ipaspasan. O siya, hinay! Nagsabot naman ni Idana nga mo, puyo ko dito. Pero ganong misanong man siya nilang Ronig Leslie nga atot dito papuyon. Baya kay Mac. Baya. Wa magkadid imo puyo dito. Nga naman dahil mo ipon kanila. Total, wa man to ihatag ni Dana nila ni Ronnie Leslie. Ay, bisan pa, oy! Lain tayo na makikipon at puyos mga demonyos palibot. Mau lagi. Ikaw ba, Mac ba? Ayaw na ko nasula si Dana bahinan ng mansyon. Kaya nagsige nagbalik-balik kong explain si Dana bahinan na nga wa say interest anang baya. Ay, maulagi. Wala si interest. Bitaw. Pero, nilugap. Ikaw ba yung nilog na? Wauda na tuguti sila si Ronnie o Leslie nga bupuyo dito. Mau lagi. Oh, Nga magbuti kay Dana day. Ngayaman to. ay, bitaw. Wala ko magbuot, good. Nangutana na ko kung nganong iyang gitugutan. Mau lagi. Kasayo na tubagon, Mac. Oh, Misugot si Dana tungod kay dako kayo tong mansyon. Besag usap pa kagatos kataw mo puyo dito, di gyud to mahurot ang kwarto dito. Dako gu kay to. Mo nga kung ikaw gusto kang mo puyo dito, nalapuyo na dito. O magkapugni. Yataga na mga dikag katungod ni Dana dito. baya, no? Kung mupuyo ko dito, niya na sila sa Ronig Leslie. Kadako kang gubot, no? Malagay. Nga nang magubot man. Basig masuko sila nako. Nga nang masuko man sad sila nga di man to ila. O niyang mangangkon, be.
Ang ina nga gipapuyo ra sab sila dito. Parehas mong tulo. Ana, kung ako ra ba'y surang-surangon na dili ra bagyog ko mahadlok puldo. Musukol ba yagyog ko? Mo lagi. Naramday namak. Ipakita ko na mong kamaldita ko. Tawgis badong. Kisap? Tawgis badong. Badong? Oh, Jibads? ingna nga magpahatod ko niya dito sa mansyon. Tawgis Jibads. O, sige. Sama seryoso nito ka, mak. Unsa may pagtuon ni mo na ko, Puldo? Nagbidoan ko? Mo lagi. Hay, seryoso ko, doy. Gusto na kong mapuyo sa mansyon. Og wa na'y makapugong na ko. Ay, pagkayahin ni Dapita. Ako man kaya ni Ughawa din isluyo. Daga mga kakahuyan. O doon ay mga klase-klaseng langgam nga manugdon din eh. Giingnan bitaw ti ka nga naa na ang tanan dinhi ining mansyon na. Mura gud palasyo gud. Ilgiga, no? Datuag gilay sa inyong kaliwat eh. Ang pinakaswertihan, mao ang akong amahan. Kay bugtong siya mo ay nakapanunod ining tanan. Pero wabi ni mo, mas pabor gyud tayo na eh. Kaya ang inyong mga negosyo milambo sa tanan Dapita. Tungod sa nasa ako mga paningkamot, Ronnie. Kay kung dili pa tungod na ako, dili ngon ani ka malambuon ang among mga negosyo, uy. Kaya ako may gisaligan nila ni Papa sa among mga negosyo. Muna'y angay ni mong ipahinumdum ni Papa. Aron di siya malimot kung unsa kadako ang imong natabang sa inyong mga negosyo. Maobitaw unta. Pero sukad nga na naabot na si Dana. Mao naman ni naghatag og kahasol sa akong huna-huna. Nahay na naghunaw na maayo si Dana. Mahimo ra magwakuray mo handol anang isyuha ba? Leslie? Ni ade ning hilabtanon ay. Ngayon malagay mo din eh. Natural. Ni agid mi kay ato guning mansyon. Dili na ni atong mansyon, Leslie. Di ba nga, kumana man tamang istorya bahay nini? Kadit lang, Nelson, ha? Mura man og argabyado kayo kastono sa imong sinultihan. Unsa man imong problema? Wa ko'y problema. Ikaw ang dunay problema, Leslie. Ako? Huy, simba ko ka diha. Ngano ko taong doon naman ko'y problema? Nga malinaw naman ang among pagpuyo din, Naibaw na ka sa buot na ko ipasabot, Leslie. Gaway usa na to nga mopuyo din, Kay dili na ni atong mansyon. Wow! Oh, bitaw. Kay ngano, nangangkon baguday ko nga ako, ni? Pangutan na si Dana dito. Siya mismo may papuyo na ako din, Nelson. O kung nargabyado ka, sumbong dayo ni Papa. O papapil dito aron palayason ko din, Ayaw iangin si Idana sa imong mga kabuang, Leslie. Naibaw ko. Nga ikaw may gusto kayong mapuyo din, Ay, obvious ba? Kaya ngano? Dautan di ay kung papuyon ko ni Idana din, Siya makitag-iya. Kanya nga nang ikaw man may reklamo nga ani ko mapuyo. Si Idana may reklamo, ha? Wa kay uwaw, Leslie. Ayaw kong ingna, anak Nelson. Kaya ako wala bagi ko manghilabot sa mong kinabuhi, ha? Sige! Lakaw dayon! Sumbong ni Papa og ingna nga ni ako puyo din, Paskang kubuta ini Dana. Wa unta to nimo sa tuguti. Nga mupuyo solido sa inyong mansyon. Nganong maggubot man, Badong? Nga ako man ang kabubuton. Ay, ani manggod na. Di manggod mo sugot si Sir Pipinggod, Daed. Kay, tibaw na ka. Once ka to ansel karumpuyo dito, ha? Di na naman mahawa. Piligro pa. Nga ilan ang angkon ng mansyon. Hantod-hantod. Awa man gihapon ay problema na ko, Badong. Bisa kinsa pa'y mangangkon, anak. Ako'y problema. Daan akong nag-ingon nga ako'y interesado, anak. Imo na to tong gihatag ni Nelson, Daed. Ay, ako na bitaw nang giuli ni Nelson. Di man sab siya gusto. Kay masuko man kuno ang ilang aman. Mao nga, ako na lang nang gitawat. O dili man siguro dautan nga papuyon sila si Leslie ubos akong pagtugot. Awi noon. Ikaw magitag iya na, Idana. Naaran ni mong desisyon, Kung kinsay mong gusto nga, papuyon dito. Og, ikaw, tiya, kung gusto gyud ka nga mo adto dito karon, adto lang, patod lang ni Badong. O sige, nang imak, alam tingog ha. Sige. Mas mayo nun nga, adto ka dito. Aron, kuwan ba?
magpanginto sila sa ilang mga lihok ba? Magkinto-kinto sila ba? Ang mga tabang dito, no? Nagbagulbol to. Kaya nga ko nga to sa Leslie o si Ronnie. May puyo dito. Oo ba? Ay nagtingog ka. Sige lang. Sagdi lang ba do? Kay? Ako man ang desisyon. Muaturaw niya ko dito. Akong istoryahon ang tanan. Mas mayo pa na. Aron matagal ko tinawa ng tanan, uy. Kaya naglibag sila. Hasta ko. Labad mo, uy. Maayong Ngunit puyo sa Ronnie si Leslie. Ugma sa'yo sa buntag, mugi ka na ko. Oh, mao ba di ay, Papa? Oh, niha, sa mana? Nakontak na ba ni mo si Leslie bahin at itong notice sa BIR? Nagkita namin ni Leslie, Papa, pero ako makahisgot niya bahin, ana. Oh, nga nuwa pa man ni mo siya hisgot eh. Kuan pa? Nagkalalis sa sabing Leslie ka kaniya? Nagkalalis? Nga ano naman sa... Pa, naibaw ba ka? Na si Leslie o si Ronnie? Tuan na karon puyo sa mansyon sa Limukon? Unsa? Ayasay pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Idana, Ibarra, palihog day ko og subscribe sa akong YouTube channel, no? Kung daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.